Ethel, ginaingon, ang po nga pasaylo ako, po nga litukon kang ang sa wa tuyo a. Pero kung uspan pa ang sa nga nahimo, makagaba na na. Mo gini nahitapos ang kinabuhi nga di na ko mahimo. May kalimtan. Oh, ako sa TV ninyo, Ethel. Bago na? Opa, gipalit ni Arthur gahapon kay nakadawat na siya siyang 13th month pay bonus. Naul-ul. Ah, Naul. Papa, Naul ba? Naul ba? sus, nakat-on na ba siyang pinamillennial? Nakasa naul mo ko tanong. Kamong mga magtiayon ba? Kamong magtiayon na kay pinangka kasi mong bana kasi Arthur. Mo Buyag na in maka town pa, naul uy. ta ninyo. Buyag pa. Uso berong hangga. Host, ikaw ang guest. Ang title ng show, Ikapitong Utos. Huwag kang makikiapid. May isang tanong lang ako sa'yo. Prangkahin mo sana ako. May relasyon ba kayo ng asawa ko? Relasyon? Relasyon. Querida Kapit number 2 mistress relasyon. Terry! Huwag mo akong ma-Terry! Yung tanong ko, sagutin mo, are you fucking my husband? Love? Minsan! Ano sa manimong kitanaw? Ki-off na unay mo. Mutanawon ta kog apil. Da, naglagot ko love, uy. Ano man? Kung unsa tong salida di ay? Da, about kabit-kabit love. Unsa man ka love ay? Ano lagot man ka nga? Sa leader man na. Ambot ba love? Di na ko tuyuon. Di lang ko magsalita ng patapos. Pero kung ikaw makakitag kabit love, di na nako i-confront ang imong kabit, uy. Diretsohon ako bugno, kanang manglarot dud ang iyang buhok. Di gyud ako lungan hangtod siya maupaw. Grabiha, di mo ka maldita, love, sa? Igo lang nako ipa-feel sa imong kabit, Arthur, nga ako ang legal wife ug siya kabit lang. Unsa man ka, eh? Namuha naman ang api ni mo, love. Tanas-taas na. Di lang ta mag-dinner. Gigutom na ba ako? Di pa abot na karon magdungan ta. Love, nakakaon ako. Doon ay nag-birthday sa office. O nagdagpagkaon. So, ikaw na lang sad ko. Lisod bungkod balibaran. Malain unya. Di palang arte ko. Taas sa graso ni my love, Next time, call me or text me or mo-chat ka nga dili ka sabay mo kaon. Sayon raan na, Sorry na, love. Okay. Next time, magpahibaw ko ni mo. I love you. Ang cellphone ni Arthur. May nanawag. Gi-vibrate man ni niya. Nakamata siya. Magpatugtog ko. My God. Si Cha-Cha nanawag. 3 a.m. nanawag siya. Nga naman ka. Basig emergency. Akong tubagon. Ubangon ko. Alto na ko siya tubagon suot sa siyara. Migawa si Arthur nga nagtaas sa iyang cellphone. Gikulbaan man ko. Kinsa man itong nanawag niya? Babay? May kabit na nga akong bana.
Mubangon ko. Sundan ako si Arthur. Di ako sud sa CR nang tubag nimo. Nganong nanawag ka ni orasa sa chat? Unsa man doon na ba emergency? Gimingaw ko nimo. Susapi na kong emergency. Sige na, bye na. Ugma, wala ko sa imong gipuyan. Bye na, basig makamata na si Ethel. Bye. Dagi sa kong importansya. Oh, lagi. Ugma, manak, I ugma. love you. I love you. Bye. Love? Kinsa tong nanawag nimo? Nganong diha man kasud sa CR? Nganong diha man nimo tubaga? Kinsa to, Arthur? Client love. Aw, kahiyon magkuko dihang nakamata ko nga dunay nanawag. Agidala lang ako ang cellphone sa CR kay nangihipod ko. Nangihi ka? Hmm. Wala gi ko kabati nga nag-flash ka. Arte ba kay ka? Masuko man gani ka nga dili ko makapang-flash kay malimot ko. Unya nangihi ko gikan. Be, mutan-aw ko si mong ihi. Love? Love. Ito na ko. Mag-work na ko. Sleep lang di alaba ha. Manawag ko nimo kung mapunta ko sa office. Bye. I love you so much. Tuwa na si Arthur. Mubangon ko. Di lang ko maliko. Mag-ilis ko og sundan akong akong bana. Niyan ako sa office. Morning, sir. Oh, good morning, Budumo. Ato rin niya, Budumo. Ah. Kung doon may mangita na ako, bisakin sa sultihin nga na ako sa office. Kay may meeting ko with foreigner clients. Understand, Budumo? Yes, sir. Sir, di palang dugay, sir. Nanawag ni mo si Mrs. Chacha. Manawagan ni balik, balibare, ingna nga may meeting ko. Importante og dili pwede nga disturbuhon. Bye, Budumo. Sige, sir. May meeting ko no yung office. Unya, ili pa disturbo ni Bisan Kinsa. Pero, nilakaw siya. Nibiya. Muraglain tong lakaw ni Sir Arto na. Klaro kay spatay na. Murag. Adto to siya ni Miss Chacha. Aw, amping lang ka, sir, ka. Di ka masakpa ni Mrs. Doon na lang ko sa office nila ni Arthur. Sakyan naman to ni Arthur ang kasukat. Muyo-turn ko. Sundan ko asa to siya paingon. Tawag ka na ako siya, Pi. Love? Hi, love. Nagmatanda ka? Love. Hi naman ka. Diyan ako sa office, love.
mag-start na ng meeting with foreign clients. Okay. Sige, love. Bye. Client pa. Foreign clients, ha? Ay, napanhinon kong stop na. Shit. I miss you, Arthur. Kalamian niya eh. Sekamat na. Sekamat na. Arthur. Minobot. Parehas to. Wa na. Di na ako makasakop sa pagpangapit sa kumpana. Katagang sang signal light nga ako naagian, oy. Mupalik na lang ko sa bahay. Namakak si Arthur. Wa siya silang opisina. Tagbaw. Pwerte. Uy. Ano man Ano man eh? Artipta, uy. Di man maibot. No, tadarok pa. Teba. Tawagan ako ang amigo na kong doktor. Ikabot ko sa cellphone ni. Nanasi mong kilid. Hurry! Doc. What happened? I don't know, Doc. Please, buhata ang tanan nga mag-ukang ming duha. My God! Dili kini sa si Ethel? Doc, please. Huwag kayo miini. Please, ingna ang taga-hospital. Nga dili kini ipahibaw sa mga tao. Ilabinas mga marites. Unsa nila akong nakita sa viral video? Si Arthur kini nga gida sa ospital og no! Wa sila mag-ukang. Wato ko karon dayon ning ospitala. Nurse, asawa ko ni Arthur. Gusto kong makakita sa kumbana. Pasudla ko sa emergency room. Nakurok ko. Huwag ko makasabot sa kong kipati. Niana ko sa ER. Ang kaba, dili yun magsaba. Arthur! Love, Ethel. Sa ilo ako. Ayaw dungagi ang akong kawaw. Oo. Nauwaw di ay ka? Ako? Unsa man? Wa ba ko mauwaw ining gibuhat ninyong duha sa imong kabit nga wa mo mag-ukang? Love. Naay nakakuha og video sa inyong kahimtang. Og nag-viral mong mga animala mo. Demonyo mo.
kalagot ug kasagmoyo ug kauwaw ang akong gibati. Nga nakita nako si Arthur ug ang iyang kabit dito sa ospital nga wa mag-ukang. Mga mga kasama ang kaagi ni Ethel, dinhining tulumanon. What's the style? Wa mag-ukang style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Cecil Danyesus Cabrera, dalit sa RMN Drama.